welcome back to my channel. Today is April 8, 2021 og natakaron sa bye-bye. Actually, paingon pa mi sa bye-bye guys. So, ako ipakita ninyo kung ang among bye-bye is gisiwul naman gud ang among bye-bye. So, ako ipakita ninyo ang among siwul nga wala pagid siya nahuman pero itrabaho pagid siya guys. So, ako ipakita ninyo ang among siwul nga gitrabaho pa. Gikan taas gid siya guys. Gikan gid siya sa lungsod. Paingon na siya sa loob. So, ako ipakita ninyo guys, tara. So, anong dagat? So, ganyan ko mga kauban guys, mga idala naman god. Mga palimot-limot na. Kay, what is, idala na biya sila. So, ubanan na lang nato rin sila. Tara, wato ta sa tindahan sa QRL. Na to sa QRL. Ay! Sige, piliin mo, madam. Pringa.
yung paliton? Jesus, ginuo ko mo ron atong gianhi ani.
So, thank you di ay ni Congressman Diego Nonoy T. Kay siya jud ang nagpahiluna na mo ani. Daghan kayo ang mga politician sa una nga sige nagpasalig nga ang among baybay is iba pasibol kay ang mga tao mo diri sa una guys is kuan luoy kay sa katanan basta panahon na sa amihan kay basta high tide basta mag high tide na luoy kayo ang mga nagpuyo sa daplin sa baybayon kay maigo gid sila sa mga balod. So nagpasalamat ni Congressman Diego Nonoy T og sa ang pinalangga nga asawa nga si Mayora Alicia Ramati nga sa ilag yung mga pagsuporta og sa ilang termino guys. Dako jud kay pasalamat kay dako kayo ang improvement sa Plaridel. Dili lang sa Plaridel, whole Misok hindot jud kayo ang improvement. Thank you po ang Mayora. The best gika congressman. So, nanata sa Lao proper guys. Kita na ko ninyo ang nahuman na diri sa Lao proper. So, muna na siya guys ang Lao proper. So good. Dito. So good. Dira. Hi Ding! Hi! Ha? Kira na siya, gwapa bitaw ka. Hennessy! Hennessy! Gibian kasi yung mama Hennessy! Hennessy! Nanami guys, sakaabot nami. Ngunit sila ang mga dalaga sa Lao proper, available pag gini sila. Tara to. Hi! Hi! So, kani nga siwol guys, taman pag na siya dito sa loob. Taman pag na siya dira. So, that's all for today's video guys. Hope you enjoy watching my video. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more video updates. Bye!